good morning. Good morning mga kabangas. So, klase na sad ko sa ikapila ni nga section. 1, 2, 3. Ikaupat na ko ni nga klase. Napaday isa, taas, ikalima, third floor. Katong sa third floor, last subject naman to. Apoy na kay gutom, paguman. Last period. Usay malipat ko, di na ko kagigagdanan. Dili ko gambak ko eh. Oh! Makalupad ko kay sa kami, taga-kamigin man ko, taga-sagay man ko. Mga wakwak ni oy. Oh, anam na, wala na yung plus anda nga. Anara. Kanang muli mi dito, dili ko ka problema, nga di ko kasakay glansa, barko. Wala ilana-lana, aw lana lang gamay. Mga wakwak gud mi, mga balbal gud mi sa una. Di ba? Karon wala na kay ni-expire na among mga lana, among mga gahom ni-expire na. Oh, pero amo na sa tong Irenyo kung mabinuang ni Bongbong Marcos. Binuang ni Irenyo na mo to kay barango na mo ni sa barang sa Monica. Dagom na og Monica akong dalon. Natog suko na ko barang ba. Sa una balbal. Okay, klase na ta. Ako rin mag-check atong sa matitis. Klase na ta, guys. Kompleto na tanan. Kompleto na tanan. Larga na ta. Ha? Lo, nag-ulan. Lalo ba magulan may klase? But-but naman mo. Taka naman mo. Ayun, mas kining grade 8, kining section, kining grade 8 brimming. Shout out ha, grade 8 brimming. Daghan! Giginig ko sumangil, bisag saon. Sir! Pwede, sir. Ito, balik na yun. So, sugay kini balik. Sir, ngihi ko, sir. Ingon na isang ngihi ko, sir. Sunod ko, sir. Ako po ngihi. Ako po, sir, ngihi. Nya ni ulan man. Yung silang hawa na klase. Hagas! Lamino kay i-discuss nga nag-ulan. Kay bugnaw. Kape kuno gatas. Alright, so this morning, oy! You know, there are two types of music. Unsa ganito? Vocal and instrumental. Kumanata sa vocal music, K-pop, J-pop, C-pop, P-pop, lollipop, pop-pop. Kumanata. So proceed na ta sa wait, tayo pa sa ako sa istorya, be. Ako sa'y mag-istorya. So let's proceed to Asian instruments and in symbols. Kumana ta sa vocal music at to na punta sa instrumental music. Klaro? Okay, let's watch this video. Unsa na? Asa na pwede ka saksak? Asa na pwede ka saksak? Dahil lubat na akong kwan. Sa akong likod? Sa akong likod. Mga ngalangal, gini mga batang-batang. Sige, magsaksak ko sa kong charger sa laptop. Kay lubat na ako no sa akong ilong. Mga bataan yung mga takbalos-los kaya. Kaya mo ka na, charger sa laptop, sakot ko ng ilong isaksak. O sit down. Puro na mo pa sumangilat. 15 minutes lang recess time.
Lara ninyo mag-take note mo, ha? Ay langkit mo. Keep quiet, please. So, nagpa-video showing na mga kabangas about Asian instruments and symbols. So, mga ilang itanong karon, right? Ay, wala. Ay, lumaya. Nagulan mga bangas, nagulan. Matambalos-los ka na. Sige na. Babu! Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, making it.